lutong gamay kami. Again, ako ang pagtahon sa ato ang Governor Henry S. Wabinan, Go Barliga. Ato ang bisita sa DSWD family, headed by our very own Regional Director R.D. Wayan, o mga officers and government families Occidental atong higayonan. Mga text na kusog-kusog gikan tibok Pilipinas, mga text na kusog-kusog gikan sa Amerika or gikan sa Japan ang mga amigo na sila tanan nakulang ingana na di ay ang Misamis Occidental karon na advance or kabayo. At ang atong puntuha as taga Misamis Occidental maka-proud kayo na kung sanay naabot sa Misamis Occidental karon. Of course, katong tanan dili ito nahitabo if wala namugda sa provincial government headed by our inspirational leader ito, Henry S. Wabinan. Huwag kalimutan, nabutang sa mapa ang Misamis Occidental. Nabutang sa mapa tungod sa maayong paghitabo. Dili tungod negative ang nahitabo, kundi puro positive ang nahitabo sa Misamis Occidental. Now, kato, usa to ka part sa programa sa gobyerno. Wherein, kung madala na to, ma-promote na to ato ang lugar, daghang ang musuroy kanhi, siguro, usana sa solusyon makatabang sa ato ang pagka-lisod sa ato ang probinsya. So, atong para nako, kaning programa diri sa DSWD kung i-connectar na ko sa nahitabo sa atong niaging simana para na ko ipahinumduman ta nga naa ay gobyerno na nagmahal nato. Naay gobyerno nga wala nagpasagal, naay programa ang gobyerno para sa tanan kung pwede, walay pabiling kanato. Now, programa gutom matangkad. Wala man yung pista na kaadlaw. Kaya pista kahapon sa Laridel. Wag ko kay tulog ka balay, upat ka balay ang uwang gisangkan dito. But, kani ka program, pasabot ako, kung healthy tang tanan, nakakaon tang tanan, makahunang-huna na talo o kunsay maayo. Therefore, kung maayo na panghuna-huna sa tanan, kanang programa sa MISCO, kanang 5Fs na to, dali na to makabot. Kung kitang tanan, naalagaan sa gobyerno, kitang tanan, makadungdong nga naapod ay obligasyon sa gobyerno. 5M sa MISCO, permanently nato. I hope katong experience na sa piyagi simana of how proud am I as nga taga-MISCO. I hope hitasan karon diri sa Baybrook Arena sa Roqueta City ingana kung dapat ang ato ang pamati kay diri sa MISCO laki yun ta. Example, katong niyaging ulan nang hatag ang DSWD o tabang sa mga drivers tanan gitagaan o ayuda sa DSWD pero diri sa MISCO gipakapidan ang isa ka bugas. Isa ka sako ka bugas sa probinsya. Dili na ninyo makita sa laing probinsya. Dili na sa MISCO. And
ang musunod na istorya karon si Gobernador Henry S. Rominal lahit yun ang karon nahitabo usa. Muna ayaw sa atong pagtulog-tulog, maminaw ta kaayo ni Gobernador Henry karong buntagan. Daghang salamat kung kay buntag. Karong